Good morning mga kapobre. Magluto pag itlog mga kapobre nga. Hindi pangayo sa tong ginhawang gihilantan mga kapobre ba. Ano siya mga kapobre, butangan ako siya sili mga kapobre. May sili mga kapobre kay aron halang siya mga kapobre. Para mogana gyud ang kaon mga kapobre. Grabe gyud kapait sa akong baba mga kapobre. Pero paingon ako maulian mga kapobre. Nagpangayo naman akong ginhawa sa kuan mga kapobre. Nagpangayo na sa ganahan niyang kanon. Kahapon nangita kog saging nga Bisaya. May akong gikaon mga kapobre. Karon itlog na po nga gibutangan og sili. Ning kamot idaan nga maulian ta mga kapobre kay grabe na ba mo daog-daog ning mga tao mga kapobre nga mawala na tayo income mga kapobre. Daog-daogan na ba jud kayo? Hanggang dito lang muna ako mga kapobre. Maayong buntag sa